Usa sa mga kamatuoran nga ato giyong timan-an nga dinhis kalibutan, nagsagol ang sagbot ug ang trigo. Ang sagbot, matud pa ni Hesus, mao ang mga sakop sa yawa, niya ang trigo, ang maayong binhi, mao ang sakop sa Ginoo. Lingi ay mong tupad ing na trigo ka o sagbot. Ing na kano. Kanang wa mulingi sagbot, automatic na sagbot. Kanang nilingi posible pa na nga mahimong trigo. Kay kinsa maning sagbot matud pa ni Kristo mao ni silang mga tawhana nga nakaangin sa uban sa pagpakasala o nagbuhat og dautan. So duha ka buok ang gisulti ni Kristo diri sa kinaiya sa sagbot, makaangin sa uban sa pagpakasala o mismo sila nagbuhat og dautan. Kanus aman ta makaangin sa pagpakasala kon magbuhat tag sala. Simple kayo. Mao na, kung makaangin ka sa uban sa pagpakasala, pasabot, nagbuhat kag sala. Naura na siya, simple kayo. Gilingay mong tupad, nasad. Lingi abang. ingna mong tupad, ingna daghan bang nibiya sa sala tungod nimo? Daghan ba ang nibiya sa sala tungod nimo? Tungod ni Santiago Apostol, daghan ang nibiya sa sala. Tungod ni San Roque, daghan ang nibiya sa sala. Tungod ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, ug uban pang mga santos, bisan gani sa Wapama Santos, si Bishop Chupilo Kamomot, daghan ang nibiya sa sala. Ug daghan sa atong katigulangan ang nibiya sa sala. Kamo dihang nisimba nga nagpalayo, posible mo nga hapit na mo makasala. Dool-dool mo dire, sikit mo sa mga taong dias unahan ninyo. Ayaw butangig bakanting lingkuranan inyong tupad. Ang inyong atubangan. Kana nya kay nibiya naman ning usa sa iyang gilingkuran, ipaduol man wa na sad ni siya sala. Nya kana mga gahig ulo, mao na sila mga nakasala. Nagsuna ang atong Pangulo. Ikapila na niyang suna ron? Ika 2022 ba to yang dili 20 amo to unang suna 2022 nya 23, 24, 25, 26 so ikalima na. Ikalimang suna. Unsa man sa inyong naminaw mo, ako, di ba man ko aminaw sa tibok, part lang ba? Mura kog malingaw, mura sad ko og mahingawang. Matod pa sa unang pagbasa sa tigiingon ni Propeta Jeremias, giingnan ko no siya sa Ginoo nga isulti ni ang akong kasubo. Isulti sa katawhan ang akong kasubo. Nya, unsa may nasubaan ni Jeremias nga sa tiyang ingon diri, ang katawhan nasamdan o grabe kaayo kini nga samad. Kay kung muadto siya sa kaumahan, makit-an niya ang mga patay tungod sa gubat. Niya muadto sad siya sa kalungsuran, makita niya ang mga tao nga hibatyon o gutom. Himatyon sa kagutom. Nagpadayon kuno ang mga propeta o mga pari sa ilang gibuhat, pero murag wa sila masayod sa ilang gibuhat.
Dili ba murang makita mo sa ninato nga muadto ta og karon mo libo ta sa atong palibot inig-uwan og kusog bisag mga usa ka oras lang makita nimo ang baha nga grabe kaayo. Unya magtan-aw ka sa ato mga katawhan dinhi mga gutom. Mga gutom. Og naay daghang himatyon moadto ka sa mga hospital karon, mga public hospitals. Naay daghan nga himatyon nga gidasok lang des daplin na naglingkod, nagpatong-patong, na naghigda. Wa maatiman. Naay uban mo ingon, hapit na mi dinhi mo duha ka adlaw, wa pagid mi maduaw og doktor, wa pagid mahiling sa doktor, na pag ni uban mo abot na lang 3 ka adlaw. Nasay uban 5 na ka adlaw, wa na gyud balikas doktor. Pasagdan lang diha sa ato mga public hospital, mga himatyon in town. Nya, mangayo na lag gamay nga ikapalit unta nilag pagkaon para sa nagbantay o para itonol. Ngano wa na may budget ang atong mga hospitals karon para sa mga masakiton. Moadto sa kas mga eskwelahan. Nag-blessing lang ko og eskwelahan, di lang nako isulti. Pastilan pag-blessing nako dito sa ilang mga CR gikan gyud sa 4th floor out to 3rd floor ba to hangtod gyud nga ris ubos gubaon pulos ang CR portigyong hugawa. Unya naa diha ang mga estudyante nga mga senior o junior high school. Nya mautoy siya Padir, blessingi kay daghan kayo sa among mga estudyante dinhi sudlan og daotang espiritu. Ang magdili masudlag daotang espiritu nga ang ila palang ganing CR. Mura nagipuy agyawa oy. Di ba cleanliness is next to godliness. Nya nganong wa man to malimpyo kay clog up. O nya nganong wa ma-repair? Why budget? Og daghan sa kog eskwelahan nga giadto nga ingon in taon ang principal pader og naa kay ikatabang kining amo unta diri pader ba nagbitay naman ning among ato pader oy nako napay among tiles pader ang among ka nga ukap na gyud pader oy unsaon man namo nako nya ma'am unsaon man ni nato napay among mga lingkuranan pader tanawa ra gud mga gubaon na kaayo. Hain namang budget sa eskwelahan. Nya 40 ra bang daghan ng estudyante nga naggamit gahuot dito, gubaon og atop, gubaon og lingkuranan, gubaon og sahog, gubaon pang bungbong. Pila ka thousands of classrooms nga ingon ana. Wa man ko kabati ana sa SUNA nagihisgutan State of the Nation address man unta to. Wa di mo kakita na. Awa mo kakita. Dinhilang sa ato sa Compostela. Wa di ingon ana di ay. Nisulti na gani ko. Labaw na kani Compostela pa gani ini lungsod. Unsa nakagmadto na. Mao na mga igsoon ang sagbot way bunga. Ang trigo na ay bunga. Ang tao nga makasasala o makaangin sa tanan sa pagpakasala, maayo las istorya, way buhat. Ang buhat nato, mauna ang atong bunga. Kumusta man ang bunga ninyo sa pagpamalit og raffle tickets? Asa naman to mga winners ato. Na-post na ko ning atong winners sa atong Facebook page, ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela, pero gusto ta kong akong basahon karon pero unsaon ning atong IT nga wa man dayon gihatag di ara di ay. Pagka mo ni sila mga equivalent sa sagbot usahay. Mo ni ha. Ato na ning hisgutan usa. Ako lang basahon ang ticket number. Wa ba sa ni klaro mga ngan ani. So sa atong kaning kuan i-post man sa dinato no sa atong 40 ka mga
consolation prizes. Ticket number lang kung basahon ha. Ticket number 2147 43038 49563 ano yung nga diha. Kana na lang tanawan lang na ninyo. Ari na lang ko mo dugaya sa ng 40 ka buka tumusaw basta na diha mga winners na to no. Unya ang ako lang basahon ang atong kadtog yung first prize di adere si Gina Ochea. Ticket number 014330. Unya di-claim na niya gahapon. Di-claim na niya. Nya ningon dayon siya, "Pader, pila may akong claimon nako." "Oh, claim na tanan." Ngan siya nga ingon man ka pader nga mag-sharing sa kuan. Ako wa ko maingong sharing magbuot ko nimo. Siya, "Pwede ka pader og 50% ako, 50% simbahan." Nako ayaw lang. Ambot og gidayon ba to niya? So gidayon ba? Gidayon. Ingon ko nga aya na lang dako-dako ala nang imo 200 lang sa simbahan o niya 300 imo okay ra ka ana. Ni okay ra man pud to siya. Salamat kayo. At least nakapaldo to siya. Unya ang atong 5 katag 100,000 mao ni ang mga ticket numbers wa sa ginagdubli ani naglain-lain ni nga tao. Ang usa 07568 si Kurt Dens Agrabante sa ni pagbasa. Unya dayon 00 ticket number 006886 si Agnes Amor. Nya 077721 si Maria Jocelyn Lumapas. Nya dayon ticket number 078624 si saan Ibon Ibon man siguro ni Nick New Love. Nya ang ticket number 085617 si Leonor Tompkins. Mana siya. So mga online man siguro ni pero doon na nay usaan kani man tingito si Ebon Adile si hain ani usa nganing declare na nga iyang ihatag ra sa simbahan ang iyang 100,000 ana. So congratulations. Nya ang walo nato ka third winner nga tag 50,000 ticket number 074242 Jessica Mantuhak. Unya ticket number 072715 si Marimar Pilayo. Ticket number 032751 si Edel Galvez ba ni? Anya dayon si ticket number 053788 Elenita Kabatingan. Nya ticket number 074723 JM Ramani ang gibutang. Anya ticket number 014779 Jason Kinapundan. Ticket number 010808 si Jocelyn Maganya. Nya dayon ticket number 078674 LC Mako. So pagpaka nato sila tanan ato paning kwintahon og
pilagitan na natong na dawat nga proceed sa raffle tickets o niya hain sad nato nagamit ang maong kwarta karong Domingo ato nang isulti. Mao ni atong bunga. Ako lang ning gihisgutan kay bunga ni sa atong buhat dili saad lang naagid tay gibuhat. Og mo resulta ni kalambuan sa simbahan og usa na niini mao ang atong adoration chapel nga karon gigamit na. Di ba? Yang atong bell tower nitingog na pero wala pa mahuman ang mga iyang punuhang architectural. Pero functional na. Ni-function na ang atong bell tower. Ang ato na lang sang CR diha, atong humnonon, nya kanang atong atubangan, padayonon ta na og trabaho hangtod mahuman sad na ang atong walk of apostles o kining atong mga lingkuranan. Mubuhat kita. Dili lang mosaad. Ang suna sa atong presidente gikan sa unang suna hangtod karon galabi ang saad, sad to say, galabi ang saad, jutay ra ang bunga. Hinaut unta karon porti naman sa nilang pamakpak, nahug naman lang hinuon akong tan-awon gikan sa unang suna hangtod karon kan kada suna gis presidente sukad pas una. Ang ato intawong nanambong mahog na lag-member sa clapping committee. Kana magsigpakpak. Wa gid sila ka-check nga mga leaders man ta nato sila. Wa gid sila ka-check nga saad ra man ni. Wa gid nilay niingon nga di lang kata mo pakpak kay saad para ba ni. Ato kunong suwayan og check katong una niyang gisaad nga tag 20 ang kilos bugas. Natuman ba to? Katong iyang saad nga dunay 1 million kabalay para sa mga kabos kada tuig. Natuman ba to? Katong saad nga 165,000 ka classrooms ang tukuron. Natuman ba to? Katong 5,500 flood control. Natuman ba to? Kana bang di na lang tata magsigig pakpak kung the same person telling us sweet promises pero ang bunga wa kay kana sagbot na nga panaad. Kita sa usahay naam sa tay sagbot nga panaad. Ako rong pangutana ninyo, musaad ba mo nga mopadayon mog suporta sa atong mga projects? Ngano man mo maningog diha kadto may nitingog didto. Unsa man mo musaad mo nga mopadayon mog suporta sa atong mga project dinhi o dili? Very good. So magsabot usa miha sa PPC o PFC unsa na say atong paagi nga magkahiusa ta. Salamat ninyong tanan, salamat sa atong mga online parishioners nga ning tabang gid nato. Naaroy dako kay natong tabangonon o kini dako kay ikatabang sad sa atong katilingban. Ang kaning among gitukod nga cooperative sa Mayliluan, Sub Filisco. Naghimo ta karon og kulumbari. Nya kining among kulumbari naana ni Roy pre-selling activity, barato kayo, 70,000, 80,000 o 90,000 ang presyo. O niya, pre-selling ni siya. Niya, kada nitso ana niyang gagmay, pwede masudlan ni mog duha ka bukog, o niya, upat ka earns kon puro abo, isod anang earn regular nga size upat ka buok nya kung mga bukog duha og i-combine nimo usa ka bukog duha ka earns, so dako na siya nga accommodation nya avail mo niining pre-selling price kay barato kaayo nya nindot pa kay ning mga favors mo down lang kag 5,000
Unya pwede nimong i-term why interest. Basta maka-appeal ka sa pre-selling. Nya napagini say incentive kon kani dako nig ikatabang ha. Kon ikaw nag-refer pasabot nakakumbinsi kag usa ka buyer unya dadon nimo didto either sa online or sa actual nya makahatag siya og placement sa iyang down payment sa kada nets kay 5,000 man sa kada lungag kung makahatag siya sa iyang reservation or down payment nga 5,000 ikaw nga nag-refer na kay 1,000 sa kada lungang. Adi mo to? Nanglitan ron, imong mamag papa, imong papaliton. Okay, hapit na sila, tiwasono na. Nya ikay nagdadid to, nya mo palit sila, do kabuok. Ikaw nga nagda na kay 2,000. Kay duha may lang gipalit. Kakuha mo? Kana tabangan nato kaya nato ro mga public cemetery portinang gubuta ang mga bukog nagtuad-tuali na intawon nya mais nang mapahiluna ang atong mga kuan 6-story building ni siya di pa lang namo mapakita ang picture kay magpa-approve pa man ta sa atong brochure dito sa DSOD pero mao na ni ang kamatuoran 6-story building ni siya with around 20,000 ka nitso nya with sufficient and comfortable parking area nya naasad tay maayong agianan. Usahay lang mo, baha lang sa usahay. Pero panagsara man sad mo uwan. So, ay lasan mo adtog mo uwan. Di man sana maabot ang baha ngadto sa taason sa nato atong flooring yan nakabot dito nya kana sangkalag mulangoy ra man sa nas tubig sa dusay di man sana mahilis kay simento man na marble man ana di man na mahilis so ang kuyaw og subdivision na unya mopuyo ka didto pero kana ay so manungtong ta dito sa 6th floor so ana ha, tabang ni nato. Nya unsa may mahitabo sa proceeds ani? Itabang nato sa simbahan, itabang nato sa katilingban kay cooperative man ni. This is lifetime namo nga commitment. Ako mo'y chairman karon sa board, present nya commitment na namo for the church and for the people. So kini mao ni ang mga bunga kay nagaatay gibuhat hinaoton ta mubunga ta.